Hi guys, kini si Bernie Bitok-Bitok. Daghang salamat sa inyong pagsuporta sa akong podcast. Please, supportahin ni siya para magsige pa kong upload. Salamat na. Labi na sa mga Nadia, mga OFWs nga nagsunod. Thank you very much. Please i-share ni sa uban na to mga Bisaya diya nga mga followers. Again, please support my podcast. Thank you. Dili siya mo padayon kung task kay Andir ba? Dear Attorney. Mayong adlaw ni mo di Attorney. How are you? Maupay gyapon. Ka-remember pa ba ka sa ako? Diyos, may mga antang storyaan ka ba? Magupagay ko nag-greet nga 4th year. Yun siya. Char lang, wa pa ta nag-ila. Wala pa dahil. Char lang dito. May gani. Okay, kaka-tense pa sa siya kaka-rin. Itago na lang ko sa pangalang si Dudong. Dodong. Minyo. Dili ni beautiful. Doon sa? Dili ni beautiful, Dodong beautiful. Dili. Dudong. Minyo, 34 ang edad. Munang usahay, Minyo na ha. Munang usahay, kung maglabing-labing minimisis, makainggi siya, Dong! Dong! Ngalan Yan. Dodong galing, Dodong. wala. Usahay kay, di maginamali kaya nga maglabing-labing, di ba? Wala. Munang makasinggi diri yung asawa. Dong! Hala to udong. Okay. MOR, usa ko kalalaki sa tinud-an nila nga nisukad, wag ko nagbinuwang sa akong asawa. Kay kani akong asawa, first and the only ra gyud nako ni. Mura ni akong nauyab, mura po din ni ako naminyuan. Partiha may gala. Grabe. Sa pagkalagtod na istorya, Attorney, wag ko katilaw sa lain sa iya ra gyud. Uy! Maayo ni siya. Layo ra din ni sa tuwa day. Ay, wala. Layo ra kay Tanang Birds. O si Rico Birds. Mo galing. MOR, tungod masagod siguro, kaya di man po kay ko gwapo sa una, sila ko kabasted. Mora gini siya nga ang babaeng nisugot sa ako, Tapos, in fairness, nainlaman po dayong ko, sa walay pagduha-duha, pakaslandrits, no? Uy! Kunba. Oga, MOR, sa ako pang gingon, tungod man sa God, kay sa una pa lang yun, dulunon yun ko si Ginoo. Di ko ganahan magpasakit sa mga babae. Galing na ako nga magpari na ko. Murag pareha ni mo, attorney ba? Kaila gina sa ni mo. Pareha ni ni Reñero Niese, kanang mga nadaot sa mga maanso nga butang. Ang damay. MOR, munang ako, faithful gigay ko sa akong asawa, sama ni Bernie. Nakabala gina siya. Singit lagi na yung pabor-pabor, manarik. Kung sa manarik, Kita ibasa di sunod. Basaan ni, wagit tani. Ay mo pagbuot, ako tigbasa din. Buot menon mo na ako. MOR, nagserbisyo ko sa simbahan, isip membro sa choir. Kung sabay, ang pangutana, tama ba ng spelling sa choir? W-I-R-E. Wire money? Di man wire. Di man choir. Spelling sa choir, attorney. Di ba CW? AR?
C-H-O-I. Undangon nato ni Boragway. Nagbabaw ang reputasyon niya. Wala yung makatunan na itong mga listeners, Ani Burns. Wala, So, otro. balik sa letter. So, member ko sa choir sa among sa simbahan. Tapos, ako ang drummer o Uy. ako po ang gitarista. Oh, talented. Talented din di ay. Oh, Ayaw. Og tuod niya na, so matag karon og unya na yung mga practice, nadang ko'y naila nga nahimong membro sa choir. ay. Siya ang Ay, ay. tigbasa sa Salmo Responsorio. Ha! San? Guwapa, og tungod sa kanindot sa iyang tingog nga mura og si Angeline Quinto. Kung Senior maminaw ka, Oh. mukinto ka gyud. Sa kanindot sa tingog. Oh no. Og tungod niya na kaya ako may mugitara o sa ako mo drum, so perminti kami gyud ang Uban, mag-practice. Oh. Itago na lang nato siya sa pangalang si Miss Swah. Si Miss Swah. Ay, sa mura. May Udong niya. H. Kasi labasan yung niya. Wala tinapaan ko lang. Ano ka ron? MOR, sa dili sa pagkuan, grabe, maanyag. Guwapa, sexy, lamion, Uy! si Miss Ha? Swah. Ako. Kanang makaingon yung kag attorney nga pagkalami sa sabaw. Uy. Ni Miss Suwa. Swah. MOR, primero, waman po siya nangutana nga minyo ko. So, akong gipasakay-sakayan. Tapos, ako tarong gi-texan-texan. Ug wala ko magdahom, nga mupatol day sa text. Ha? Ayay, tuwa na. Oh no. Diri mo gini madawat yung ganing mga pasakay-sakay ba? Kanang yung mga sakay-sakay, ang ending Wala umpak-umpak. Uy! Kumanog sakay-sakay, ang ending umpak-umpak. Huwag ka, umpak-umpak yun. Oo. MOR o attorney, tuon man, sa laktod na pagka-istorya, di nato lang ayon pa, kay masinyag maabda na tagalas 10. Medyo nipadulong gyud nipadulong gyud ang among relasyon. Sa gikan sa pasakay-sakay, nahimog yung umpak-umpak. Agoy, nihapit yun sa terminal. Okay, MOR. Laliman kayo MOR, sobrang excited kayo ko nga perminti mag-practice sa choir. Pero siyempre, first time, ayaw ko ninyo i-judge. Kay di attorney pa man ka, di pa man ka judge. Ayaw sa ko i-judge. Apan para ka nako, burag first time na ko ni nga feeling nga nay babae nga nakagusto nako. Wala ba gyud ko lain nakagustog lain. Wasa ko nakauyag kay sa una. Basted perminti karon man gud kay ganahan kaysa sa akong pagkulitog. Pagkulitog sa mga gitara. Sabagay. Mayo mo kanang mo plucking ba? Manis na mo strumming de ko Strumming, may mo plucking. Tama ba ang tawag na? Plucking? Oo, may ana. Og tuon man mo sa sige na mo practice, tamo pay dool sa simbahan, naigo gyud, na konsensya ko. So, usa ka gabi ni ana, ni confess ko sa kang Miss Swah. Ay, wow. Miss Swah. Ako sang giingnan nga pasaylo ako apan usa ko kaminyo nga tao. Ayan na. Apan nasuko sa sakua, nalaparo ko niya ika-13, naihap gyud ako. Ka-13. Ka-13 yun? Og naibot ang usa ka bag-ang. Ang problema, natulo na ko ang bag-ang. So nagdahom ko nga mahuman na among relasyon. Hawa na sa choir kay sa mga sunod na mga practice, wala na sa nito nga
So nangayo ko og pasaylo nga mayon ko nga wala na, humana. Apan! Ha! Ang Bisaya sa grasshopper. Apan. Alapan. Apan. Apan! Nakuratan ako. Nito nga siya galit sa among practice. Ha? Nakig-istorya og tuon man niingon siya nga okay ra daw nga minyo ko. Patay na. O na Yay! Unsa man na, Burns? Nalamian. Nalamian. Kaya may baya mo plucking. Ay, plucking sa gitar. Sa gitara. Gitara. Okay mo, medyo na speechless ko dito. First time na po na ako na feel nga ingani nga na babae nga magpabilin nga willing ana-ana. Apan sa mga nilabay nga pila ka adlaw ngay naitabo nga retreat sa simbahan. Agay. Nakonsensya ko Agay. og before na human ang retreat niadto ko sa pari og nangumpisal ko. Nangumpisal ko sa akong sitwasyon karon nga ngano ing ani taborag nahulog na nung nga murag nakagusto na pug ko sa babae pero apan kabalo ko nga sayop ni kay minyo ko dapat undangon na nako ni pero murag na-attach na pug ko. Ako tanang gipagawas ang akong mga sala didto sa among kura paroko ba tawag na? Kura paroko. Kura sa among pari. Paris priest. Okay mo Attorney James Judith, dako yun akong kalimot nga kanindi ang among pari, angkol man din isang asawa. Jesus! Diyos mio. Joseph, Sinyo Sandayong. Ang mga santos kalangitan. Nakalimot ko, attorney, nga ang Wala. pari day nga akong gikumpisalan sa akong mga gibuhat kay wa man ko ilaing gisultihan yun. Agoy. Angkol o uyuan di ay sa akong asawa. Adjay. Busa, kabalo na mo siya na itabo. Pag uli na ko, grabe nga kasuko nga pag-away kay ni sulti ang maong angkol niya sa iyaha nga aduna ko'y kabi. Agay. Attorney! Burns! Ang akong dakong pangutana! Aha! Pwede ba ko nga makasuhan ani isip pagpangabit? O saan ni concubinage may tawagan ni kumbana? Concubinage. Pwede ba ko makasuhan og concubinage og mahimong ebidensya katong akong gikumpisal sa pari? Mo na pangutana, Burns! Before ni mo na to bagon, Aha. sunata sa ta para makapanukad ta. Sunata sa ta, sunata. Pahiter sa ta, pahiter. Rico Suave? Aha. Ako ni bala na. Labanan ng tukso. O sa may sunata diha. Secret Lovers. So pa yung mga sana dalawa ang puso ko. Na. Malaya lang ako. Daghang kay mga song diha. Sorry. Pili lang. Asa imong gusto. Sige. Bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon? Pwede. Kana, i-play sa namo ni nga sonata. Ug unya, ang tubag ni Attorney James Judith. So muna na karon. So, confident man ang babae. Kay siyempre, ang angkol may nagsulti. So, ang angkol may dakong ebidensya. Kay dito man niya gisulti ito lang. Si Walat, siya mangyod. So, ang pangutan na karon, pwede ba niya kaso ng bana sa concubinage nga ang gamit kay katong imong ebidensya nga iyang gikumpisal sa pari? Muna yung pangutan na! Mo na pangutana! Muna! Ang tubag! Tubag. Dili, Burns! Rick! Dili kay Burns. Kay naay gitawag nato nga kining parish priest penitent or confessor penitent nga relationship. Mura pag lawyer-client relationship nga ang abogado dili niya pwede gyud isiwalat kung unsa bali gisulti sa iyang kliyente nga bahala makadaot sa iyang kliyente. Katubang mura pag incriminating di gyud pwede na isulti sa abogado, Burns. Ibutang na to nga medyo ang pari medyo clever. Iya da yung gi-record.
Bisa pagingan ng ebidensya, attorney. Wala. Dili gyapon Burns. Dili Sa na ngalan paminahon. Dili gyapon Burns. Rick, kay ngano? Sa ngalan katoy magingon nga clever po ng pare kay iya gi recording. Okay, kabalo sa, uy, kaila mo kuhanin mo maning bana sa akong pagumangkon, i-record ko. Oh. Ana, Ang problema Burns kay ang iyang pag-record nga iya baling gipaymuslan ng kahigayunan nga dito niya i-record. Tungod man to Burns, bunga man to sa relasyon nga ang katong tawhana nangumpisal sa iya kay tungod kay pare siya. So naa ilang relasyon Burns kay naman sila relasyon nga pare o parokyano nga nangumpisal. Natural Burns nasulod sila sa confidentiality. Privileged communication na siya Burns. So dili pwede gyud na nga mo'y basihanan bali sa iyang asawa nga nangaliwa or naay kasuhan niya concubinage sa iyang bana base sa katong ebidensya nga nakuha gikan atong pare kay nangumpisal man to iyang bana didto. attorney, usaw man na, kanang Oo. da palang daan, kung gusto nila mo nang ipagsami, dili na nadawaton sa piskal. Piskal ba yung magbuta na? Fiscal Burns. Diba, kaya mali, So- attorney, masampol mo, doon ko, attorney, muna akong gustong ebidensya, kaya kung angkon mo yung kumpisal na, diya palang Correct. daan, may Wala mo na. ng attorney nga, dili na ito na pwede gamiton. Kung kabalog yung lugar siya, may sa daan nga, lisod na, di na ito na Pwede. pwede idalon sa, so di na siya may tabo nga, madala pag ina dito sa korte, yun. Correct Burns. Pero butang na to nga na human considerations kanang usahay na mo goy mga fiscal nga kabalo na gud sila Burns pero Ah, ila dili lang pwede. gyapon ipalusot. Oh. Sige. Buta na to nakalusot sa korte. Dito Ah. gikan sila opisina, gi-endorse nila korte na. Kabot. O kaso. Pero pag abot dito sa pagtanaw paghagpatay balitan-aw sa judge awa na. Tawagon na ang abogado ana nga nangal man ni imo paniro unsa ba ni kuana na ni kabalo man kakadili ni pwede. O kabalo man ka nga Yeah, ang ako basihan feeling ako na ba, na kay base niya, ipugos yun, tapos nakadungog ang judge. Uy, tama. So, dili na. Ang judge kasakto, dili. pagtanaw pa lang nga mo niyang gusto nga ebidensya, dili na pwede. Ay dili, makita gina tinarong gid lugar Burns ha dita kato mga naghangalangal lamang gid di mo kinabalikayan Burns lamang gid Correct. gyapon ang mga uwis nga Discarding malabo. discarding malabo sakto ka nga klaro na gud ang balaod kapi nasayod okay. gud mi tanan na amo nang giskwilahan Ah, pero ila lang gyapon gusto lang gid gyapon nila nga itakol gusto lang gyapon nila nga mag-trial so kung tinarong lang gid nga huwis Burns pagtanaw niya nga uy ay sa maka council pag-as man ka nga inani ka balo man ka ani basic man eh. Wala na. I-dismiss ko ni. Pwede niya warningan ang abogado nga. Kung wa kay himuon ani nga pamaagi nga mag about face ka. Kung dili gid kay magpagahi gid ka, magpabilin gid ka nga imo gid ipadayon ni. Maulawan ka ako gid ni i-dismiss. Lain kay na nga record nimo pagka-abogado nga na-dismiss imong kaso wala nagpadayon kay tungod nagpataka ka nakalimot ka nga naday inana nga gabalaod. Ignorance of the law excuses no one. Samot pa gyud Burns nga madaot pa gyud siya nga pagka-abogado or ang piskal. Okay, ang piskal man gyud ang namugos adto. Madaot yang record nga pag-abogado Burns kay ngano gin-sister gid niya nga kabalo naman siya sa balaod. Ay, nakoy So, isa nga nakoy nakita nga diba? mga attorney. What if attorney, ilang sabuta nga ipagsabahan nga pari ka? Ay, gidipinsa man gyud to ang Juan Burns. Lugar buta na to. Ang katong akusado. Tama. Ngayon man to nga ay taka naman ka. Pari man eh. As man ni amo man ni kura paruko. Kung yagas man ninyo dili ideklara diya nga pari siya. Era mo kung panginana. Mangita gitog pamaagi Burns. Labi na nga tang-an po ang abogado to lugar ang akusado. James Judith ang attorney po. Uy, sige koy. Karaman mo ay taguwagin ninyo gideklara sa unang nagpatay sa kaso nga wagin ninyo gipalabas diya nga pare. Ay ra gumuka ana klaro kay dinio na mangayo mig record sa Archdiocese of Cagayan de Oro pare nasa hindi ako bulwa. Oy attorney, bugo. maliban sa pare, ang mga pastor pwede ba kasi ba ilain nga naigo po na nga dili pwede. Pare, unsa pa ba ilain? Burns ang gibutan sa balaod pare kay naamang gid na built-in namang gid na nga part right sa simbahan Katoliko Burns ang pagpangumbisal. Pero butang na lang nato nga naay lain nga reliyon or religious denomination. Pastor, may ana. Nga inana gyapon ilang sistema Burns mangumpisal ana
Murag na inana gyapon nga sistema sa ngalan nga naay gi-disclose ang iyang parokyano, membro sa iyang simbahan. Oo. Mao gyapon Berns, mabutang gyapon ana nga privilege. Okay. Buta na to dili lang kay pag moingon magugag kumpisal, automatic katoliko man gud na nga brand. Okay. Wala man na sa lain pero granting Berns, Rico nga naana sa uban nga ganang pagtuo. Pwede considered gyapon sa Berns. Sa ngalan nga ang ilang relasyon is nangumpisal. Atong klarohon kung sa pari ni. Kung barkada lang mo nagtapok-tapok, truth or consequence. Truth. Ay, pas mo ka. Pas mo ka, Berns, kay wala may relasyon. Agay. Wala may Di ba sa barkada? Dili man sa privilege communication, Berns. Buta na to kay barkada lang. Wala, pas barkada mo ka. kay ibuta to nagtripi, naginom-inom. Truth or consequence. Ana. Wala. Ikaw Dili. truth. Brad. mao na. Mo pagsaba, Brad ha. Amo na gyud ha. Katong teacher, bulag na mi. Pero kami na pod sa principal. Agay! Unya kato ding imong giignan nga Brad nga ayaw pagsaba, nagsaba sa Diyos sa lain nga nagsaba. ayaw pagsaba. Gignan po niya nga si Rico nga ay pagsabarik. Si Rico po gipasa po niya sa lain ayaw pagsaba. So daghan na yang gipangsultian nga ayaw pagsaba. Public knowledge ra gyapon. Ay pagsaba ka Bernie kay humanapon mi sa principal. Ay joke lang Di na pa maninood Pero kung nga na, tama. Kung barkada lang, pwede na may mong ebidensya. Wala, pwede gid Berns, pwede gid magamit nga ebidensya. So ay mo kumpiyansa. Unya mao magito una gid nga mutukan mo tanan to kay na konsensyahan manggugod. Kabalo na kapag mahubog na. Di ba hilom-hilom mo na wala gid wala. Dili sa sakop, dili sa covered sa privilege communication kay katong man niya Berns. Sa pari na lang gid mo mangumpisal. Pare na lang mo mangumpisal kay bahala pa mutukan ang pare di gid na pwede Berns, di ka pwede mapanana. Dapat ang asawa kung mamugos gid siya nga naagid kay pag nagbudhi ka sa atong kana imong mga sumpaan sa ako. Correct. So, mangita to siya lang ebidensya nga para gid maigo gid niya iyang bana sa concubinage. Pero di gid siya pwede katugid Berns nga nakuha niyang ebidensya mao na nga pasakaan niya kaso iyang bana og concubinage kay tungod sa katong gisulti sa pari sa iya nga iyang uyuan. Kaya nangumpisal man yung bana dito, di gina pwede Berns. Kay privilege ko. Last na lang! Queen, ano po yung sigo mangitag bangag ba? Mikey ka ba? Believe ko nimo pati sa Rico kalingi-lingi good. Ibutang na to dili sa pamaagi sa pagkumpisal. Apan pari siya. Pari siya. For example, barkada gyapon nagchika-chika siya ni amin siya. Pero dili sa pinaagi nga nangumpisal siya. Pero na timing nga pari to siya kay igagaw sa imong asawa. Pwede ba ni mga laki ka Berns. Ba? May laki ka Berns mo kaiyon ko sa imong pagtawag gisot ko ba og kanangwan ba? What yung nakalimot ka ba nga barkada din nimo? Pari dito imong barkada pero barkada raman. So pagsulti nimo wa ka na iyon nga pader. Dili ka pari karon. Dili ka pari karon. Barkada ka. Tapos siya man nakalimot ka kay nahubog na ka. So siya man igagaw man dito to si imong asawa. Siya ni sumbong, pwede ba naman na imong rason nga pari man na siya, hindi mo na siya daw sulti. Patay na. Ay, dili gyapon Berns, inana kung mingon ka nga di magiwa man ko na function pagkapare ato kay gisultian naman ko so binay kada. Dili gyapon Berns, kay sa ngalan nga ang nature gyud sa imong trabaho kay pare magig ka. Wala man kunoy matud pa sa kaso na kaso Berns so di gyapon ka kalusutan na kinagingon gyud ang kaso nga walay on and off sa pare. Pare gig ka. So sa lagto na mga istorya regardless kung magpagawas galing mo sa inyong mga baho, sa pare na lang yun mo istorya. Pare na lang yun, Berns. Kaya walay off duty ang pare, Berns. Pag pangumpisal ni mo, Berns, dili man makaingon nga, sige, Berns, mangumpisal ka sa ako, Berns. Pare, Berns si Father James ko, Berns. Pero, karon kay naman ka kay isulti sa ako, naman ka kay kumpisan, dili sa akong pagkapari, kay tungod kay barkada ta. Dili na pwede Berns nga mingo nga sige Berns ay kabala ka kay nga ako din ta kang gitraidor akong gitugan ni Lingling. Tama. Ako man mingon man ko nga Berns nagsulti man ka sa ako pare lagi ko Berns pero kadto pagsulti nimo sa ako giklaro ba nako sa imo nga dili ko pare adtong tungura.
barkada ta dili gyapon kay nag-ingon na gyud ang Korte Suprema Burns na mga kaso nga inana gyud kala gyud imong pangutana Burns naagi gyud na nga kaso ingon ang Korte Suprema Rick Burns klaro kayo So mamarkada na lang nagpari ani. maski mo ingon pa ka kondisyon nimo hops dili ko pare karon pag pangumpisal nimo sa ako Burns amigo ta wala ko ingon ang Korte Suprema basta pare gani ka sa ngalan nga nagi storya sa imo maski mo yung pasag dili na kumpisal sa inamigo nga pag-disclose sa imo wala man kunoy on and off sa pagkapari sakop gyapon siya sa privilege So, para mahuman ni tanan, I therefore conclude, ang pinakalaming amiguhon, mga pare. correct pangamigo gyud pare kay tug-an nimo diha tanan maski giunsa nimo ang madre ana di gid gyapon na sa pwede mo dili gyapon siya pwede nga father sorry kayo kay ako gintong na ko na si sister ako dili gid gyapon makatugan si maski mutugan pa sa Santo Papa Burns di man gyapon mahimo dili lagi privilege communication lagi ibasura gyapon na sa korte Alas 10! Stress na! Pagkabibo ba na si attorney? Father, katay mo assistant bitaw, Father. Tugay ko naman to gibirahan. Umbuakas pas pare. Mawa! Sugo kay pare. Pasa ka ang kaso. Problema kidili lagi. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Please paki-share ni again sa inyong mga friends at mga Bisaya nga mga followers and please subscribe sa akong YouTube channel Bitok Bitok University. Follow me sa akong Instagram Bernie Bitok 2 ug sa akong Facebook fan page Bitok Bitok University. Daghang salamat.